buntag kanatong tanan or maayong hapon kanatong tanan sa asa ni maabot ang ako ang nang Bandens TV nya di ay mga kabandi ang akong bana nagkat-on ni og drive kay lagi na ami plano nga magpalit og sakyanan ug karon mao ni iyahang first nga drive sa among sakyanan nga siya lang nga wala na siya instructor. Unsay feeling sa first pag-drive? More siya ganang kuan. More siya first time ko nag-drive. Uy, ayaw tanaw direct. Tanaw Ako dito. sa mirror. Sus, first drive niya. Padung na may uli. Pero okay ra, relax ra. Relax. Grasya, nabusog ko. Relax na. Relax ra kayo, cool ra kayo. Pagpuso kay naroon ta sa nagkaskin ano. Relax lang, kalma lang. Oli bago ni namo ikuha ang sakyanan niya ang nag-drive pa doon sa City Hall ang iyang kauban sa trabaho kay lagi dili pa siya ambot murag wala pa koy salig nya no choice pag uli siya na jud ang mo drive so mao na ni Subay sa line. mao na ni jud as in wa ko nakahibaw or wala ko Murag na lang nakasabot sa akong ka sa gibati line. mixed emotion basta mao na ni Pag siya one way ra di ay ni. No, one way ra di ay ni among gikuan. Nami karon diri sa may kulon. Relax raman kayo. Naka-exquisite pa. Kami pa kay bago pa man ni namo gikuha. Kami pang duha. Ya. Muuli mi kadiyot kay kwao namo ang mga gagmayng tao para pasakyo namo manglakaw mi. Asa kami padung na excited na ra ba to sila. Excited ra ba to sila nga musakay. Kay bawo man sila no nga magkuha mi sa sakyanan. Excited to sila nga musakay nya mao na ulion namo. Bala hinay mi mudagan basta kay kanunay nya. Lima na sa mo sunod sa amo. Padong sa mi uli kay kuwao namo among anak. Kasuruyo namo. Nahinay lang uy lang kayo makusog. Mana mga kabandin. Relax ra siya nga nag-drive. Dili ganalan maratol. Dili kinahanglan nga magdali kay kami nagdali. Hinahinay ra mi. Diba? Kana mo ni. 4 wheels na iyang gidrivean. Dili na 2 wheels. Yatag sa Ginoo ang among pangandoy. Mga 4 wheels. Para sa makasuroy among anak, kami lang duha permi ang magsige suroy-suroy. Mura man silang naglakaw sa ilahang plaza o ilahang kono, sala. Mura magdili dahan ilahang giagian. Ay mong cellphone ba man? Di ko kita sa side mirror. Nahimutang na sila, iyahay na sila, sikit lagi kay ang luyo wala pay lingkuranan nya. Basta happy kay ni sila, excited nya. First ni nila nga laag kay Saturday karon ilago sa namo kay ugma mag simba mi kay Sunday. Mao ni na iyahay nagpadagan kusog diri lang mi sa slow lane kay lagi bago pa nakat-on ang akong driver di ba mao ni akong driver sus Ginoo ko ang akong driver di ta ka afford ani niya. Thank you kayo driver nya dira akong luyo mga behave mura lang wa gakiat mo na sila nagiyahay og tan-aw kay lagi excited ni sila nagtudlo-tudlo sus wa jud ko magdahom nga makasakay nako ani. Ako ra ni huna-huna pero karon wala nagsakay na mi. Thank you Lord. Thank you Lord. Padumi is RP mga kabandin nya kani siya pag bagyong Odette dili nga ni hangitsura nya dali ra sad kaayo nakapabarog mo ni last na mo nga kaon katong wala pay Odette karon amo sila ayadto. Sige. Gusto jud nako sila videohan kay lagi dali ra kaayo ang panahon managko na ni sila may boom nako
Sa naman ni akong mga anak, dili naman ni manguyog nako. So samtang mo kuyog pa, sige, laago na to kay. Sus, paspasa ra jud pareha sa amoa. O sus, yahay na mi. Kani akong mga anak pun kaloyan sa Ginoo. Di jud din ako mapuktan kay naani sila tagsa-tagsa nga ilaha. So samtang gagmay pa mo kuyog pa sa ato jud ni pahimuslan, di ba mga mama, mga papa, mao jud ni atong buhaton. Guwapo. Ayan. Ate. Oo, lagi to ka ng feel light na kinusap. Kani diring lugar no, ganahan kaayo kay pang family jud siya ba. Dako siya hawan, nya peaceful. Daghang tao dito sa Kananan pero murag siya ga unos-unos, di ba? Nya nindot kaayo siya dako hawan basta ganahan kaayo ko nya. Ang atbang ana na ay dagat. Hawan kaayo, makahawan sa imong utok. Nya, sige pa man sila suyop sa ilahang gikaon, so diri lang sa mi. Uy, naka-red tatanan oh. Ler, apil ler. Apil diri ba? Oo, si Jenny sa una na. Nindot na sa baha, nagkugligid. Kay nagpa-music na sad, sige ako na sad ang magsigig storya dire nya kaning gamayng babay pertingki ata kay karon palagi ni siya nakalaroy-laroy na ara ni siya sa balay pirmi. Yes, mama Philly taw nalipay sad siya taw niya naa nami sakyanan makalakaw-lakaw nami unya kung asa mi padung naa nami kasakyan nya safety. Mao na siya mga kabandin, happy lang nya okay daw kuno kaayo. Happy kayo akong anak, di ba nakita ninyo mga kabandin? Asa sadang mama happy kani akong anak sus paminaw na ko no murag pirabuyag paspas ra kayo ang panahon kay sa una ako pa man ni kugus-kuguson karon dako pa man ako. Ya kani perti jong lihukan niya asin murag iya jud lugar tanan. Dako kayo kabaguan kay sa una ang magdagandagan duha. Si JN kana si Kuya. Karon kanina lang taon ang magdagandagan dako kaayo kay before pandemic duha ni sila. Karon taon nabaguan ni siya sa dako nga hawan kay karon pa ni siya naka lakaw-lakaw. Kani si Carmel naka first dose na ni siya. By karong Saturday magkuan ni siya mag second dose. Sus grabe iyang dagandagan. Nya nalipay siya oy kay nagamit na jud ang iyang sandal. Karon nagamit na. Perting lipaya jud taw niya. Mga kabandin basta gani magpray lang yun ta nya hard work. Maabot ra jud nato ato ang gusto sa hinay-hinay basta kanunay unya apilan og pag-ampo pagsalig sa Ginoo sama namo na kuha namo ang amo ang kanang isa ka butang nga gusto nga makasakyanan mi kana among sakyanan surplus ra na siya pero may na lang sa wala di ba makalakaw-lakaw mi makalaag with family dako na kayo na nga kanang success sa amo kay syempre amo ago na hinaguan no proud lang sinang bandin. Hoy mamaliling asa nakaari na diri kay magkuyog na ta sakay na sa amo ang car sayang no kay si Tata Nunoy wala jud nakapaabot ay ako ra ba to siya giingnan nga ta magpalit para ba kog sakyanan nya muuli pa tag bantayan nya murag hinay na si Tata ato nya wa jud siya kapaabot. Pero okay na lang, happy na to si Tata Nunoy nga mutan-aw sa amoa nga ang akong pag sulti sa iyaha, ang akong saad sa iyaha na tuman bisan wala na siya. Nya tan-aw to siya karon nya happy. Nya mamaliling ali na diri kay manuroy na ta mamaliling, tanawa mamaliling ari ta diri bali kong muari na ka nya kanusa ka muari mamaliling. Limingaw na ra ba ang mga bata? Mamaliling ari na dayon. Namo na mong baby, nagdagandagan na siya. Kaniya mong daga. Ito kay gipangitaan ng gamayng babay. Nahan sa day may baby din, idagan.
Hoy, nay motor ha, padaplin sa. Nalipay taon na siya kay iya sandal nir nasuot na. Muadto nami kay 8:30 na ra ba ni sa gabi para sad na ay energy pa mi ugma. Nya si Carmel kay murag taas pa mag-energy ni kay wala man hurot ang iyang ka-excited. Sige, nang banden ugma na sad. Sige, bye-bye. Thank you sa inyong pagtan-aw, guys. Bye-bye.